sa kaawit. How can I make it through the day? Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga makatagog kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Joanna. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Say You'll Never Go. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Joanna. Christoph, asa ka? Apasa sa ko din sa kong nahimutangan, be. Pusog ka yung uwan good. Na-stranded ko niya, daghan ko gibit-bit paperworks. Asam ka na, Pita? Kaya naunta ka. Salamat ha, Christoph ha, nga imong gikuha si Joanna o giuban din sa pag-uli. Uy, kaso tita, ay. Anytime nga makinahanglan sa Joanna na ko, narading ko. May pa di mong best friend Joanna, nagpakabana pa si mong kahimtang. Pero kadang uyab ni mo, ambot lang yun. Huwag ipakialam ni mo. Mama, sad, uy. Nalagi siya gilakaw ron, maong wa ko niya makuha. Ay, sus, lakaw ko taon. Ingon anak yun ka-importante iyang lakaw kay ni mo. Ambot lang. Ay, ambot o siya nakita ni mo ang tawhana. Ihatod sa ako sa Christoph's gawas, ma, uy. Nihunong namang uwan. Atos ako, tita. Nahala, sige. O salamat dong ha, pag-amping. Salamat, tita. Best, thank you, ha. May kaso eh. Pero may biyag yun kung to the rescue ni mo kung wahay mong uyab. Maong gani. Maong thank you, good kaayo. Asam gulay siya? Tinuod yun ka nga na si lakaw o nag-away na sad mo? Ha? Wa, uy. Sulti ko tinuod. Nag-away na sad mo, no? As usual. Ay, sige na, uy. Tingalig. Magabian pa kag maayo. Uy, day. Ganyan na pa kasi kupot na mo cellphone. Nyamukot kag naong. Ngano ko, uy? Kanina pa ko si panawag ni Vincent Daygood. Di gito paggun. Taas ki pride tawhan na, eh. Ha? Nga naman, nag-away day mo? Oo. Nasad? Uy, naunsa naman, uy. Katoxic ba na yung relationship, uy? Kung mauna no, pagbuwag talaga mo. Di ni mahimo. At tuon ako siyang apartment unya. Dili mahimo nga dili ko niya tinggan. Ano niyan mo ka? Alangan. Wa magi ka nag-text na ako sukad kahapon. Unya di pagi ka mo tubag tawagan. Di mo di ka kaagwanta. Nya, masigig pangaway. Kisa masay dili masuko. Ang imong panangkin nako simula ang pagusang gabi iway babay unya naa di ay. Kung wa pa nag-upload og picture ng imong amigo sa Facebook, di gid ko mahibaw. Ay, niapas na lagi to. Hanya lagi be, ngano sikit makayo siya nimo. Kung nianhi ka ba, ron mangaway na ako. Pauli na sa inyo. Vincent. Sorry na. Nituon ako nimo. Please, okay na ta. Babe, please. Ayaw na gud kasuko. Sige na, sige na, sige na. Thank you. Sorry. I love you. Love you too. Let me guess. Ikaw na say nangayog sorry, no? Oo, ngano di ay. Sama sa na ako, good. Ay, abuti mo day, uy.
Ikaw no, under kay ka na imong uyab. Dili man sa kamuri akong ingon ato kung wa kay nakitang sayop. Day, wa magay sayop. Gibati lang gid akong sabot. Ambot mo eh. Nganong dili man siya kamubuwag anang imong uyab. Uy, nga himabay man kaayo na. Pinalagot ka babay ang rason sa inyong away good, pero at the end, ikaw ra gihapon ang mga yuog pasaylo imbis iyahang sa... Grabe, jud kang gugma ni mo niya, girl. Grabe, cute. Tingali ba yung obsession na ng imo, ha? Unsa? Grabe sad ka, uy. Na ako'y Christoph, good. Anak jud ka ng Vincent. Christoph? Oo. Day, best friend rin Tommy Christoph, uy. Ang pangutana, kung best friend ra ba sad good ang tanaw ni Christoph ni mo. Kaysa kung tanaw, day, sobra pa sigala iyang na-feel for you. Day, best friend na gid akong tanaw ni Christoph. Basta pa, dili na ko type si Christoph, day, uy. Daot kaayo niya. Dili pa gid ka maumupurma. Uy, ikaw ba? Grabe sa kay ka. Uy, grabe kay kasi mong best friend. Ay, tinuod man sad. Actually, kapila naman ako sige badlong ana, pero yung sultira na ako. Ingon ana lang gid siya. Day, ayaw pangitaa ang love sa physical. Kaya kanang physical, no? Mo fade ra gyud na. Pero ang genuine, ang ka-genuine sa usa ka tawo, dili. Day, Kana si Vincent, inikatiguang ana, mausabrang naong ana. Pero iyang pagkadili matinud-ano nimo, perme na gyud na. O kana si Christoph, do na pa'y chance nga mapurma na uy, kay di ba gyud na siya batiog naong, daot lang. Sige ka, hala ka, magmahay jud kag ibaliwara na nimo siya. dili na mahitabo. Friends ra no. Oh, excuse day. Hello, babe? Pwede magkitaw niya? Sus? Gimingaw na dayon ka na ako, no? Sige, asa mo ito magkita? Oh, ni aman nakita din eh. Mingaw man din eh. Nalang ko importanteng istolte mo. Ha? Bahin sa unsa man? Yona, I'm sorry. Magibuwag na ko nimo. Vincent, ayaw ragad pagbinuang. Huwag ko magbinuang. Ako na ning putlon tungod kay doon na ako yung naggustuhang lain. O unsa? Sa ingon ana lang ka sayon? Magduha na ta katuig pero wa ko mabuhag di mo bisan unsa ka kagago. Muna hinungdan nga nung makigbuwag ko nimo. Di ko gusto nga magtuyok rang imo kalibutan ako. Unsa? Okay, fine. Joanna, maamahan ako. Unsa? Nakapamabdos ka? Yes. Ug love na ko siya. I'm sorry. Makita ra kag lain nga para gyud nimo. Im na sa ning tubig, oh. Ayup siya. Ayup siya. Karon pa ka? Sa una na salbahe sa mong ex. Di ko ni mo dawat. Lain kay ka. Imis imo kong i-comfort mo na pahinog akong sa kung ano nisakitan ko ron. Kay mo magiusa. Nakay choice mo biya. In fact, daghan na kayong rason nga pwede na unta kang mubiya sa una. Sa una pa gyud, pero you always try to fix everything. Bisag dili ikaw may sadaan. Christoph. May bawa ka, Joanna. Napamagyud untay laing tao nga makahatag nimo sa love nga deserve gid nimo. Walang gid mo makita. Kay unsaon nga focus magay ka sa tao nga dili na gid mausab pa. Lain na sa ni mo, oy. Ako, wa ba ko nimo makita? Best friend ra ba gyud ko to imong tanaw nako? Joanna, please.
Hatagi ko gigayon. Christoph, Suwayan lang gud nato. Basi palayog makaton karas pagigugman ako. Labaw pa sigala. Christoph. Nalipay kaayo ko nga gisuwayan gyud ninyo ni Christoph, Joanna. Kay tanawa o, di abot gyud mog hapit na 5 ka tuig. Mo lagi tita. May gani kay gisugot ko. Dili pa ka mo uli. Lawom na ang gabi eh. Bitaw Christoph, basig maglisod pa unya hinuon kag sakay ron. Sige tita. Di na siya ko magdugay. Muantan ako. Love. Antan ako. I love you. I love you too. Unsa? Mura kag napulaan ni Christoph? Halo, inaunsa mong ka, uy, hapit na noon mo mag5 ka tuig, karon pa hinaw ka naka-feel og puol. Ambot pa day, uy. Wagit ko makasabot sa akong kaugalingon. Ay, naunsa man sud ko, uy. Grabe put ka. Joanna! Ay, kalimot sa kong birthday, ha? Oo, lagi. Bantay, ha? Mag-i-expect ko mo. Uy, gipaon na yun na namang gina nimo imong pagsigigtando sa mga invitation anang Edward, uy. Pila pa lang ganina siya kabuwan, sukad nadawat din sa atong trabahoan. Grabe na kayo mong ka-close, no? Day, amigo rami, uy. Kalain ba di mo tinanawan? Tingali payag mo na nakasamok sa imong hunahuna, maong napulan kang Christoph. Pataka naman ka, uy. Dili manggod. Ambot na lang gini mo, Joanna. Bahala ka na, uy. Dako na bitaw ka. Day. Dali! Dayon sa kong apartment, Jo. Pasensya nga, medyo samo kay kong apartment. Asa man day mong ubang friends? Ingon ka na, asala. Ambot, ay, may klaro. Na makakanako, no? Okay. Sige. Tukan ko sa tinuod, ha? Joanna, at tinuod. Teka, gusto ko ni mo. Huwag libaw ko nga pares na gibati. Ayun po yung kaugalingon. Edward. Kung pananglit, sa'yo po gusto kong ipanulti, di yung tagamtando sa kong invitation, di ba? Pero bisa ko sa, medyo kang balibad. Joanna, Edward, di na ito po ka na please. kaugalingon. Please, ayaw. Di ba ako, mo sa imong gusto? Please, Edward, unsa pa? Unsa pa? Joanna! Gusto ka? Naglibog sa akong gibati para nimo. Huwag salamat kini tungod sa nahitabo karon. Karon pa na ako na-realize nga mahal gyud na ako si Christoph. Dili na ako kayo nga masakitan siya. I'm sorry. Joanna! Mo rin naka-feel ko nga murag bugnaw na kag tinagdan ako. Sorry, Christoph. Pero tuhui ko, way nahitabo na mo ni Edward. Na-realize na ko nga mahal kita itika. Masaylo ako. Mahal sa tika. Ug dito ko nimo. Salamat kay honest ka nako. Thank you, love. I love you. I love you too. How can I make more what to do? After 8 years na mo panag-uyab ni Christoph, gikasalmi sa simbahan. Dako kay kog pasalamat sa Ginoong gitagaan ko niyag sobra kabuotan nga bana. Karon, may tulo na mi ka anak. Dinhin na lang ko to, takang salamat, RMN.
kita mga higalan kaagi ni Joanna nga taga Cebu City. Uban sa awit nga yagi pangayo. Awit nga regalohan, say you'll never go. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala ug mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaabit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa kaabit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.